makahadlok na, oy, giitsagog ka. Pero, nasayod ka ang bata, nag-itsa niya ang iyang amahan. Dili yun na sumuhilak, mukatawa na hinoon. Oh? Kay naaman siya'y pagsalig. Abot mi dito, tungas, wala pa mi kasakatuan, ni tiurok ditong sakyanan sa kilid. Kung Ginoo ko, pasaylo ami aning tanan ron. Saka pagyud, tuwa pagyud dito. Perting lisoda. Oh? Kung Ginoo, ikaw na'y nasayod sa tanan. Lisod ka ayong dahan. Atong pakpakan ng atong Ginoo, atong gisaulog karon ang dako kayong kapistahan Divine Mercy Sunday. Kinsa man ninyo diri nga mutuo nga ang Ginoo maluluy-on gyud. Maluluy-on, mutuo. Kinsa ninyo diri ang musalig. Naglibog mo? Pareho ra ba ng mutuo ug musalig? Pareho di. Pareho di. Pareho. Nalibog mo? Unsa man ang pagtuo. Kung mo yung kag mutuo ka, mutuo ta sa Ginoo. Huh? Mutuo ta nga siya maluluy-on. Pero mo yung kag musalig. Pareho. Dili. Wa mo nalibog? Ako nalibog po ko. Kung maingon kag mutuo, mutuo ka. Sama pananglit mga kaigsuonan. Kung ikaw o kabantay mo anang bata, nang puya pa ba? Ang bata, kasagaran, ang mukugos, ang mama. Unya human kuhaon sa papa kay iitsa-itsa. Ha? Iitsa. Supposedly mahadlok ang bata. 'Di ba? Kasagaran ang bata mo tiyabaw, pero kung iitsa na niya sa amahan ang anak dito sa taas. Unsa may ang reaksyon sa bata? Ha? Muhilak. Uy, makahadlok na, uy, giitsagog ka. Pero nasayod ka ang bata nga ang nag-itsa niya ang iyang amahan. Dili yun na sumuhilak, mukatawa na hinoon. Oh? Kay naaman siya'y pagsalig. Bisan bata pa na ha? Wala pa na siya sa age of reason. Pero na instinct nga ni salig siya siyang amahan. Amok, perti na noong lingawan niya. Usa pananglit. Kung mayroon kag pagtuo, kung ikaw na ay anak nga bag-ong nagtuon og drive, mutuo ka nga kamao sa mo drive. Mutuo. Pero mayroon ka, muadto ko dito sa manyanggi ko sa tiyanggihan, magpa-drive ka niya, di. Moingon so ka nga time sa kay balo ko nga kamao ka mo drive pero ayaw lang gyud. Samot nang moadto dito sa lubas, bukid. Tinglisuras dan. O gahapon dito mi sa unsa ning pangan sa piyesta dito sa taas bukid, balikong kahoy. Nakaadto na mo ana. Sa pangan palang daan, baliko na. No, ang kahoy puros baliko. Samot nang dalan. Abot mi dito, tungas, wala pa mi kasakatuan, ni tiurok ditong sakyanan sa kilid. Kung Ginoo ko, pasaylo ami aning tanan ron. Saka pagyud, tuwa pagyud dito. Perting lisoda. Oh? Kung Ginoo, ikaw na'y nasayod sa tanan. Lisod ka ayong dahan. So, balik ta. Kung ikaw magpa-drive sa imong anak, tuo ka kay kamao man siyang drive pero og lisod ka ayo time sa di ko mo salig nimo. Pareho ang tuo og ang pagsalig di. Dili. Mas lawom ang pagsalig. Mo na mga kaigsuonan,
usa ka barbero, nangalot siya, nagpagupit ang usa ka tawo. Og ningon ang barbero sa iya, "Sir, mutuo ka sir nga naay Ginoo sir." Kung kamoy pangutan-on, mutuo ay Ginoo? Ingon ang sir, time siya, ngano nangutana man ka ana? Siya ako sir, kumutuo. Kaya nga man, kung naay Ginoo, wala untay mga taong nagkalisod-lisod. Wala untay tao nga nagkaproblema. Ngano man daghan kay tao nagsakit-sakit. Ngano man ang kalibutan gubot kaayo. Naaday Ginoo sir. Kakita kas Ginoo sir. Kamo sa itubag ninyo ana. Kung ikaw ang naadto dito sa barbiruhan, unsa inyong itubag niya? Unsa man mo nituo ni salig sa Ginoo. Inyong mga naong mura duha-duha. Ingon ang maong may nung nagpagupit gid siya naghilom-hilom ra siya. Unsa may ako itubag niyo disudaan ni pangutanahan niya how can I find proof nga naay Ginoo? Kamo sa inyo ikatubag. Lakaw siya pag magpagupit, lakaw siya. Sus gawas niya dito sa unahan. Naaman siya'y nakit-an ditong usa ka pulubi makililimos. Kabalo mo siya'y nakita niya. Basta pulubi gani unsay inyuhang makita ana. Kasagaran nagkamuritsing ang sanina kusit-kusit bulingon pero wa na pud siya'y dili way buhok. Taas kay isag buhok, ang pari mo ay way buhok. Taas na kay isag buhok, kay way gupit. Dito nakahuna siya. Kini wisdom gyud iyang gibira ang maong tao, iyang gida. Isod niya dito sa barbiruhan. Ingon siya, "Ikaw po dong, wala po'y barbero." Uy, pagtanaw niya siya, "Ngano ko taong walay barbero? Nga bago manggit kang gigupitan." Tanawan ning akong gibit-bit nimo. Taas ka ayong buhok. Make sense? Unsay problema? Moingon ta, way barbero, kay wa man siya miduol sa barbero. Moingon tag, way Ginoo, kay wa man ta miduol sa Ginoo. How can we know that there is God kung kita mismo layo niya? Dili ang Ginoo nagpalayo ha, kita maoy may distansya niya. Unsay nakasuhat? Jesus, I trust in you. Sobra pa na sa tuo. Lain na, Jesus, I believe in you. Lain na, I trust in you. Magkinaon sa ikaw, yun akong gituuhan, gisaligan. Kusog kita mo ingon na mag-ampog divine mercy. Dagang divine mercy, devotees diri o. Pero kung maingon kag salig, magkinaon sa siya gyud atong gisaligan. Sa atong ebanghelyo unsay nahitabo. Kapila ni ingon si Kristo ang kalinaw maanaa kaninyo. Kapila. Kinsay mo ingon kausa? Kaduha. Katulo. Kaupat. Wa man jud. Balik be bakang natulog mo. Kinsay mo ingon ninyo kausa? Wala. Kaduha. Kaduha. Taas kamot. Katulo. Wa man kamo ba dawat limpyo ra gyud mo. Kaupat. Maayo kay mo no, basahon na to balik. Katulo. Unya ninyo siya ang kalinaw manaka ninyo ni unsa pa jud ang gisulti. Iyang gitayhop. Gitayhupan sila. Maanaa ang kaninyo ang Espiritu Santo. Kanindot ana. Ang kalinaw iyang gipasalig nato. Kay ngano man ang mga tinun-an nangahadlok.
Nahadlok, di ba? Kay si Kristo, gilansang sa krus, uy, nanagan sila, uy, gilansang maning atong Ginoo. Dagan ta, kay basig ilansang sa ta. Pareho ra na sa ato ang kinaiya. Puno sa problema, mo question din ta. Asa ka, Lord? Ibiyaan mi ni mo, Lord. Naong ni mo, oceans of mercy. Kanang imong sala, ingon pa, mura na naggamay kaayong tulo sa imong luha, tunga-tunga sa dagat. Perting gamaya, pero ang kalapad sa gugma o kaluoy sa Ginoo, no? Matabunan na imo ang mga sala tungod sa kadako. Si Tomas, kung siya gibuhat niya, tungod kay nangahadlok sila, nagpakita si Kristo sa iyang mga tinunan dito sa lawak. Pag-ingon niya kalinaw manaka ninyo, pila sila? 12, 11. 11. Asa may nawa? Kinsa may nawa? Si Tomas. Mao nang gitawag siya the doubting Thomas. Doubting Thomas. Pasabot ninyo niya, nagduha-duha siya. Uy, delikado ning kusog magduha-duha. The doubting Thomas, pag-abot ni Kristo, wala siya dito. Unsay minsay ani? Usahay kining kahadlok na to, maoy magpalayo sa atong Ginoo. Usahay kining kahadlok na to, maunay magpatiwalag ka nato sa atong grupo. Di ba? Ay, muundang nako sa akong grupo karon nga grupo sa Divine Mercy. Mura magway klaro, muundang ko sa akong community, muundang na lang ko, mutiwalag ko. Uy, delikado na. Importante kaayo ang community. Kay giingon pa, where 2 or 3 are gathered in my name. Say sumpay. Dili. Bag-o na ron. Where 2 or 3 are gathered in my name, magtapok mo diha. Unsay sunod? Magtabi na sad. Imbis nga, there I am in your midst. Lahi man ron, magtabi man. So mga kaigsuunan, si Tomas, wala may tuo. Nung kang masulod na ko ang akong kamot, diya siyang kilid. Sa iyang kamot, nga natuod kong naay samad, nga nabanhaw siya. Pagkasunod si Mana, nagpakita balik si Kristo. Unsay giingon? Mao gihapon ang kalinaw. Pasabot, ayaw be occupied sa imong problema, kay ang kalinaw maoy mo putos sa atong mga kabalaka. Kung musalig ta sa Dios, Jesus, I trust in you, ang kalinaw gyud maoy maghari sa atong kasing-kasing. So kung karon mangutanan ko nimo, naghan man jud kag problema ang bitbit ron? No, daghan kag gikabalak-an no. Unya nabalaka ka. Unsa may naputos imong una-una ron, kalinaw ba o kagubot? Kay kun wa jud kay kalinaw, kuwang kag pagsalig sa Dios. Kulang. Mata ana magud pader tao baya ta pader. Tao bitaw ta. Pero we all are called to believe and trust in God. Mo bitaw nang nagpakita siya, mo bitaw nang nabanhaw siya. So mga kaigsuunan, sa laing bahin ni Tomas, permero wala siya mituo, nagduha-duha siya. Pero sa pagkasinati na niya kang Kristo, unsay nahitabo? Unsay iyang giklaim? Ginoo ko og Dios ko. Wala laging duka. Niangkon na dayon siya. Pero usahay day, kining pagkaduha-duha na to, magduha-duha ta ba?
maunay mo lead us into a deeper connection with God. Deeper understanding. Na may uban nga amo, sige, tuman lang ko, bisag gabagutpot. Na may uban nga musunod lang, bisag wa kasabot. Pero si Tomas, at one point, na siya sa punto. Wa ko kakuha, wa ko kasabot. He is just being honest to himself. Wa man ko kaklaro, niingon gud siya nga, kuan, matay man lagi day siya. Di, mutibualag na ko. Pero pagkasinati niya sa Ginoo, mas lawom ang iyahang pagsalig sa Dios. Unsa man na sa atong kinabuhi? Nausa na. Ayaw paabuta nga ang Ginoo kanunay magsigig remind nato. Ayaw paabuta tuo og salig sa Dios. Karon adlaw gingon Divine Mercy Sunday noon mi adtong way back 2000 as instituted by Pope Paul II, John Paul II, nga dunay plenary indulgence. Basta kay mangumpisal ka, basta kay mga lawat mo tambong misa, ug mo ampo ka sa atong Santo Papa. May Pope Francis rest in peace. Makaangkon kag plenary indulgence. Asa ka ana? Mo nay grabing Dios nung kaluoy. Bisan kanunay tang nagpakasala, pero ang iyang kaluoy hilabihan. Di gyud masukod. Ang iyang gugma di gyud hitopngan. Asa pa ka ana? Nya may kaadi gyapon ko mo simba pader kay akong sungay. Di lang gyud ko. Lami kay dukdoko nung martilyo no atong mga batasan. Grabe na kayo iyang pagpakita og kaluoy og gugma pero di gyapon ta manimba. Gahi gyapon ulo. Kadto yun gyapon sa atong mga kinaiya. Pero ang Ginoo kanunay siyang mi unong kanato. Siya maoy nagpaubos alang kanato. So ang mensahe nining Divine Mercy Sunday, kung kita nakadawat sa giingon pa kung unsa inyohang gipasaylo ikaw usa pa sayloon. So kung unsa kaluoy nga imong nadawat, imo sad nang ihatag ang kaluoy ngadto sa uban. Dili ang imuhang pagkamaldita, dili ang imuhang pagkabati nga kinaiya, kundi gugma o kaluoy lang. Okay pa mo? Hinaot unta kining mensahe sa Ginoo alang kanatong tanan, kanunay natong pamalandungan, kanunay natong puy-an sa atong kinabuhi. Hinaot pa